Padugo. Uso ka nato nga pag makapalit ka tagbag-ong sakyanan, bag-o nga balay, magpadugo kita. Mag-ihaw kita og mananap unya dugo atong isablig-samblig dito sa balay og sa sakyanan aron mawala ang mga gaba-gaba, mga tungloon sa panadiha. Sa mga tribo, example so banin, gapractice po sila ni aning padugo. Itawag nila dagaon. Aron nga mawala ang mga dangan, di maayo nga panghitabo sa ilang nga panimalay o sakit-sakit, pinaagi sa pagpadugo sa mananap. Mga ison, kanang sa ato ba ginigikan or ato lang ning kinopya sa unang nga panahon? Yes, kinopya lang nato ni sa unang panahon. Ug ang original niya ni mao ang Ginoo. Ang Ginoo mismo ang unang-una nagpadugo. Naka-remember ka mo kadtong si Adan ug Eva, nakasala sila batok sa Ginoo ug nakita nila hubo sila. Ang Dios naghatag kanilang sapot gikan sa panit sa mananap. Verse 21 sa Genesis 3, also for Adam and his wife, the Lord God made tunics of skin and clothed them. Gisaninaan sila gikan sa panit gamit ang panit sa mananap. Now, makakuha lang kag panit sa mananap kung mag-ihaw ka. So, ang Ginoo nagpadugo siya ug una para matabunan ang sala ni Adan ug Eva. Pagabot sa nasod sa Israel, ang Ginoo nagsugo usab nga maghimo og Day of Atonement. Day nga mag-cover sa mga sala nila. Day nga magbayad sa mga sala nila. Ang gamit mao ang mga mananap. Dito nila nibuhaton sa tabernacle. Dito sa tabernacle, maghalad ang high priest dito ug mga mananap. Kining tabernacle mao kini ang lugar sa sakripisyo. Lugar diin ihawon ang mga mananap aron itabon sa mga sala nila ang mga dugo nga moagas sa mananap. Namo kining istorya, Leviticus 16:6. Kinahanglan maghalad si Aaron og baka nga laki ingon nga halad alang sa iyang kaugalingong sala ug sa iyang panimalay. Na maghalad siya og baka para sa iyang nga sala ug para sa iyang panimalay. 7. Unya kuhaon niya ang duha ka kanding ug ibutang niya kini sa pultahan sa tulda nga tagbuanan. So dito sa pultahan sa tulda sa tagbuanan, dalon niya kadtong duha ka kanding. Unsa ang kanyang duha ka nati nga kanding ha? Gagmay kini nga kanding. Kung basahin mo sa English, kids of goats. Verse 8, unya magripa siya aron pagtino kun hain sa duha ka kanding ang mahiadto sa Ginoo ug hain ang mahiadto kang asasel. Now, magripa siya, magdrawlat siya. Kung aha gani maigo ang kining isa o para ni sa Ginoo o kining isa para ni kang asasel or scapegoat. Now, mo kanang gibuhat niya. Ang kanding nga mahiadto sa Ginoo pinasikad sa ripa, dadon ni Aaron sa sulod ug ihalad ingon nga halad tungod sa sala. Now, kadtong maigo sa ripa, dalon ni Aaron sa sulod ug pagkatapos iyaha kining ihalad isip halad para sa sala. So kini siya ihawon kini siya magpaagas kini og dugo. Verse 10. Apan ang kanding nga mahiadto kang asasel, ihalad niya nga buhi sa tubangan sa Ginoo aron nga pinaagi niini makahimo siya sa pagpapasasala pinaagi sa pagbuhi sa kanding paingon sa kamingawan ngadto kang asasel. Now, na may word diha nga kang asasel. Actually, scapegoat ang English niya na. Ang kanding nga maigo sa isa ka ripa sa drawlats ba? Ikaw na igo kanding. So, siya ihalad ngadto sa Ginoo nga buhi. Dili siya ihawon. Then kining nga kanding mo'y magdala sa tanan nga mga sala sa mga Israelites padulong ngadto sa kamingawan ug mapapa ang mga sala nila pinaagi sa pagdala sa kanding sa ilang mga sala ngadto sa kamingawan. Verse 21 to 22. Unya itapion ni Aaron ang iyang mga kamot sa ulo niini ug isugid niya ang tanang mga kasalanan ug mga kalapasan sa mga Israelita. Sa ingon niini, ikabutang niya sa ulo sa kanding kining tanan ug pagabuhian niya ang kanding didto sa kamingawan sa usa niya ka katabang. Now, ang buhaton ni Aaron sa kanding katong buhi ba nga kanding. Iyang na iyang duha kamot dito sa ulo sa kanding. Ug isugi dayon niya ngadto sa Dios ang tanan nga kasalanan sa Israel. Ug dayon ang sala sa tanan nga Israelites mapasa dito sa kanding. Ang kanding na magpas-an niani. Unya, ang buhaton dayon dalon kini sa katabang or sa worthy hand. Worthy hands, no? Worthy nga tao. Maayo nga tao. Dito sa kamingawan ang nati nga kanding nga magadala kini sa mga sala sa tanan nga mga Israelites. Kabalo mo sa meaning atong gihana ni Aaron ang iyang nga kamot sa ulo sa kanding pagkatapos nag-confess sa tanan nga sala sa Israel. Ang meaning ato, ang tanan nga mga sala sa Israel gipasa ni Aaron ngadto sa kanding.
ug ang kanding na ang gapas-an sa tanan nga mga sala sa mga Israelites. Verse 22, ang kanding mao ang magdala sa tanan nilang mga kasalanan ngadto sa usa ka hilit nga dapit ug buhian kini ngadto sa kamingawan. Now, dalon kini ni adtong angayan nga tawo ang kanding nga nati dito sa kamingawan sa lugar nga wala pa gyud mapuy ug dito buhian kini ni adtong katabang ni Aaron. Ang kanding dito dayon mangita siya tubig, mangita siya pagkaon, apan dili siya makita ug init kaayo hangtod siya makabsan sa iyang gininhawa. Luoy taon kay kanding, magsige siya singgit, mangita sa iyang mama. Apan iyang mama dili motubag kaniya kay gidala man siya padulong diadto sa kamingawan. Walay gatas para sa iya. Wala siya magkaon. Sisig dagadagan in town. Wala gayud siya maadtuan nga landong, mainom og makaon hantod makabsan siya sa iyang ginhanhawa. Magsige siya singgit kaluoy in town sa kanding. Inosente. Pero siya ang gipapas-an sa tanan nga sala sa Israel. Ug siya ang gisilutan tungod sa sala sa mga Israel. Apan nahitabo kadto aron nga ang Israel dili maoy masilutan, dili maoy mamatay. Apan ang kanding may mamatay puli sa mga Israelites. Kabalo ba kamo nga kini nga panghitabo ga picture kini sa nahitabo dito sa cross? Si Kristo Jesus gibiyaan usab sa Amahan. Busa niingon siya sa Matthew 27:46, Ili, ili lama sabachthani. That is, my God, why hast thou forsaken me? Si Jesus usab gibiyaan sa Amahan dito sa cross. Mga disciples niya na miya, nagsinggit siya, my God, why hast thou forsaken me? Ang pinakadako jud kaayo nga pagbiya mo ang pagbiya sa Amahan kaniya. Nganuman, kay ato nga takna, gigapas-an sa tanan nga mga sala nato. Ingon sa Isaiah chapter 53, gibutang sa Amahan ang tanan nga mga sala ngadto kan Jesus Christ. Ug si Kristo mooy namatay puli kanato nga tanan. Inosente ang kanding dili ba? Wala siya sala dili ba? Ingon na usab si Kristo Jesus, wala siya sala ang ibuhat, apan siya ang gapas-an sa tanan nato nga mga sala. Apan niya kanang gibuhat kay dako ang iyang gugmang hari kanato. Og dito sa cross miagas ang iyang dugo, nakabsan siya sa kinabuhi. Og nahimo siyang halad para sa pagpapasasala kanato nga tanan. Apan mangutan ako sa inyo ha. Ngano nga si Kristo Jesus ni anhi gid sa kalibutan, nagbaton siya og unod og dugo aron mamatay para kanato. Ngano di ay katulang di ay animal sacrifices. Dili kay si Kristo gid nga sacrifice. Ngano ang dugo gid ni Kristo kinahanglan dili ang dugo sa animals. Ngano? Ingon pa sa Hebrews 10:4, kay imposible nga ang dugo sa mga baka o sa mga kanding makakuha sa mga sala. Dili kakuha sa mga sala ang dugo sa mananap sama sa baka o sa mga kanding. Dili. Busa, naingon si Kristo, behold, I have come to do your will, O God. He takes away the first that He may establish the second. Hebrews 10:9. Ingon ni Kristo, kay di man makuha sa mga dugo sa mga hayop ang mga sala, si Kristo Jesus niabot para buhaton ang kababuton sa Amahan. Iyang gisacrifice ang iyahang nga lawas, iyahang nga dugo para ipapa sa ato ang mga sala. Gikuha sa Dios ang unang testamento aron moabot ang ikaduhang testamento. Kaya ang unang testamento dili makapapa sa ato mga sala, igo lamang kini magtabon. Apan ang ikaduhang nga testamento mao si Kristo Jesus, ang iyang halad, ang iyang nga dugo mo'y maka-erase sa tanantang mga kalapasan. Verse 10, by that will we have been sanctified through the offering of the body of Christ once for all. Now, ang meaning ani, pinaagi lamang sa usa ka halaran ni Kristo Jesus dito sa krus. Kita nahinluan sa mga sala, na sanctify kita sa kausa lamang hangtod sa tanang panahon. Effective manggod ang dugo ni Kristo Jesus sa tanang kapanahonan. Bisag isa lang to kahalaran, effective na kadto sa tanang panahon. Dili sama sa mga bulls o mga goats nga taga tuig subli-subli sa pagpadugo unya. Dili mairis ang sala man. Igora matabunan taga tuig na memory sa sin. Pero kang Kristo Jesus nahalad sa dihang siya namatay kas alang ug pagka-erase na ni na-erase kani once and for all time. Wala na gipagsubli-subli pa, kaisa lamang. Effective kini sa tanang panahon kay wala man lang matabunan kun dili na-erase gid ang tanan. Nabayran gid ang tanan. Hebrews 10:11 o 12, ug ang tagsa-tagsa ka saserdote sa pagkamatuod nagatindog sa matag adlaw nga nagalagad ug nagahalad sa masubsob sa maong mga halad nga dili kayud makapala sa mga sala
masubsob ining gasubli-subli sa matag adlaw gatindog sila wala galingkod gatindog sila sa paghalad sa maurang halad gasubli-subli sila apan katong ilang mga halad nga mga mananap dili gayud makatangtang sa mga sala. Verse 12, apan si Kristo naghalad og usa ka sakripisyo alang sa mga sala. Kining sakripisyo epektibo hangtod na gayud sa kahangturan. Ug unya milingkod siya sa tuo sa Dios o tan-awa. Apan si Kristo lahi kay galingkod na siya. Apan ang katong mga pari sige tindog taga adlaw. Ngano man wala may stop ang ilang trabaho. Apan si Kristo human nakahalad sa usa ka sakripisyo milingkod na siya. Ngano milingkod na siya? Kay matud pa kay aya nga sakripisyo epektibo hangtod na gayud sa kahangturan. Isa lang ka sakripisyo pero epektibo na hangtod sa kahangturan. Mao na nga milingkod na si Kristo. Dili na siya pa maghalad pa dito sa cross again. Isa lang kahalaran epektibo na sa tanang panahon. Busa gani niingon si Kristo Jesus dito sa cross nga natapos na. Nabayaran na. Tetelestai. It is finished. Paid in full. Human na. Nabayaran na. Nganuman, ang iyang halad kas alang pero epektibo na para ibayad sa tanan nga mga sala sa tanang kapanahonan. Unsay effect niya ni? Ingon sa verse 14, for by one offering he has perfected forever those who are being sanctified. Now, ingon ang Bible, kadtong mga napapas na ang ilang mga sala giperpekto na forever. Ngano man, kaya ang isa kahalad ni Kristo Jesus effective man forever. Karon unsa man itong pagabuhaton? Stop the sacrifices. Ayon na pagsakripisyo pa, di na kayo magpalansang-lansang pa ka dito sa cross aron nga mapapas imo nga sala. Magbunal-bunal pa ka sa imong likod pag panahon sa Semana Santa para mapapas imo nga mga sala. Sayop ka na. Ngano man, human na magbayad ang tanan nato nga mga sala. Ang ato ang buhaton na lamang okay ni. Ang pagsalig sa gibuhat ni Kristo sa krus nga mao kadto makapapas sa atong mga sala dili ang atong mga buhat diri sa kalibutan. Dayon kay giluwas man ta ni Kristo gikan sa atong mga salaanan. Now, ato siyang alagaran, ato siyang daygon og simbahon.